asin. Kung sa di karakter sa asin, nga angay natong pamalandungan. Ang asin, mo preserve ni. Aron ang usa ka isda, dili madubok. Ang usa ka karne, dili madaot. So, mo preserve siya. Manang kita, kani din ni karon sama ta sa asin. Kintaon ta makahatag ug mag-preserve ang uban pinaagi nato. Dili unta madaot ang uban pinaagi nato. Kay preservative man ta. Or basi na kita na nagdinautay. Dili na ta asin. Kung say karakter sa asin, dili siya mutugot nga ang karne, ang isda, madaot. Kung sa may implication, anak natong tanan, kita sama sa asin, atong dipinsaan, atong protektahan, ang usag-usa kanato. Ready na mo? Mo protekta sa imong tapad, nga marites. Mo unay ni mo. Mo daig sa imong atubangan, mudaot sa imong likod. Tinoo, dili. Pero ayaw pa apikto ni ana. Kay ikaw ug ako asin. Unsa ang asin? Dili gusto madaot. Mo protekta sa karne. Mo protekta sa isda. Mapamauso ang ice, asin ang gigamit. Munang natay tinabal. Nga dugay kaayo, natay, di ba kanang ginamos? Daghan man nag-asin. O, ang nagginamos, matigbak na lang. Ang ginamos, na-preserve tungod na sa asin. No? Na Lord, anong niingon ka nga asin ko? Yeah? Ikaw ang asin sa kalibutan. Kamo, ilang ka ikaw? Kamo ang asin sa katawan. Hinduta, no? Sugod karon Lord, dili na ko mo alaw nga madaot na akong tapat kay ako man ang asin. Ako ning i-preserve. Amen? Andam naman mo preserve ang imong tapad. Isagwa ay klaro na. Otro nang nagwali po, wapon na klaro. Andam ba ta mo preserve? No? Di ba na ni viral nga kasal atong usang adlaw? Love. Dili maayo nga magdinautay ta. Kung wa ka kauyon sa pari, spelling og heart. It's E-A-R-T. Unsa may tunga sa heart? Ear. Tanawa, idugtong na inyong duha ka ear. Heart. Di bata dito sa ubos? Father. Ano siya? Father. Bata sa ubos. Yan naman, kung mudubli na ang ato kasing-kasing, o na, asin na ta. Amen? Nga imo nang protektahan imong bana. Itong mga sigdaot nimo imo nang unay og ikaw na mangunay og protekta. Andam na mo. Milibak ra ba ko ani pater? Dami kay labayog asin. Di ba may temptation na to? Ya, kung magpabilin ditang asin, mudubli ang atong kaparat, unang muhatag na tagkalami sa atong inununan. Sira mo guna-una sa inyong inununan. Gitangag na pakatog iring, no? Warabato na ko matakbo ni. So, kung magpabilin ditang asin, muhatag tagkalami sa atong kaubanan. Sa mga religious organization, asa tanasakop, choir, Couples for Christ, Catholic Faith Defenders. Pangayuon na to sa Ginoo, Lord, mahimo kong asin kanunay
magdala ko og kalami sa akong mga kaubanan. No? Kung ang asin mawadag kaparat, angay naning tunoban. Namusta naman ang inyong pagkaasin? Parat pa? Among dagway pa der, parat. Hastang singot, parting parata. I hope dili lang atong singot may parat. Kita unta, mohatag o kalami sa atong pamilya. Ready na mo? Masuko inyong bana karon, dugay mo mong uli. Sa di nato ko patandog ani kay asin na ba ko? No. O niya, andam na makamamati si mong bana. No? Dahil ni chat na ko, Father, unsaon man akong bana nga palahubog kay Father. Lami kabiyaan. Sa nga, ayaw biyae, kay mawain mong pagkaparat. Pabilin. No? Unya, kanang imong bana nga grabe ka palahubog, kay bawo ka, doon na kay pagkuwang. Kuwang kag time niya. Kiispi man na. Saan ang kiispi? Kuwang sa pakog. No. Unsa may meaning ana, dubliha ang imong pagtagad sa imong bana. Inig uli, mahubog na, ina darling, no. Wala ba dyo pinangga na kayo yung cross, no? Kana yung pinapiti nga, hawk. Mingon ni mo ba naka-sweet na ni mo, darling? Bisag nahubog ko, imo kong gihagkan. Say sweet. Ingos, Father Darwin, hagkan ang akong cross. Sumao ba, darling? Ni baos og hawk ang imong bana. Kanang imong po kong gihagkan. Utrusad nga, ikaw akong cross. Naghinagkanay na mo. Nag-lips to lips na mo. Kasi, mo ni akong cross. Naiaway wa. Pag hinagkanay ka mo, ug pinaagi na pagkaanindot. Unyag, sugat mo si mong bana na hubog. Ay nakasabi. Anha, may. Ay, doa sila magkinanglag tamay. Amen? Unsa yang gikinanglan, Father? May. Dili tamay. Amen? Darling, wala ba dyan kumukaon, darling? Alaunan na ka ni uli. Gutom na ka ko. Kaya mo makamukaon. Anong dungan ta? Kanyang hubog in town. Parang, sabi, darling, hungiti dyan ko. Alaunan na ba? Wala ba dyan kaon? Ang hubog, hungit mo. Kanyang hubog lagi. Ang kutsara na si imong ilong kaonan hubog man ay ka-sweet. Nya magsuka man na sa una tilain na magsuka tulain na la pa more tilain na karon kay nausab na maka-asin naman ka mingon na ka nga darling no ka-sweet ni mo ni Duay ni Duay kuha din kag inin tubig serve him. Amen. Pinangga kay kanako darling ba? Nanaraba itong nya kadlawon imo na siyang maymayan. Amen? Darling, itong silingan ba ya darling? Mag-ulang namatay. Namatay man? Nihubag ang atay. Saan mo kusa ng hubag sa atay? Sige, inom og tanduay. Yan darling, tanawa kong paan darling, pertinang putia. Mauna kag kamatay. Na gusto ka, lainay mo tanday. Kinanglan taog, dili tamay. May. Amen? Ug muna, mahimo natang tinuod nga asin. Mingaw na imong darling, na? Pinangga mong gapong ko bisag mga humbog, oy. Yagdi ka bug, dubliha imong pagpangga. Very good. Yung di na imong tatay nga di hubog. Dali mga yang human nga mahimo tang asin, nga atong pabilinon na nga atong kaparat. Mahimo di putang kahayag sa atong pamilya.
Ready na mo? Mahimong asin? Amen? Wa ni maningog ang uban. No, murag bitsin eh. Andam na ba mo? Mahimong kahayag? Nahibaw ba mo ang storya sa palito sa puspuro? Ang palito sa puspuro, usara ila pangandoy. Naman sila sa sud sa puspuro. Kailan mong palito? Ang puspuro? Nara sa sud sa kahon sa puspuro. Unsa ilang damgo? Mao ni ang storya nila. Ang ilang tinguha nga makakita sila sa kahayag. Makasiplat sila sa kahayag. Mura na ilang kalipay. Ngit-ngit man kay sud sa puspuro. Sa kaya yun ni anak makaigsunan, dihay ni kaon, ni kuha og puspuro, giablihan ang puspuro. Sus, pagkakita sa mga palito, sa hayag, pero tinilang kalipay, dili masabot ang ilang kalipay. Nganuman, ang dugay na nilang gipangita nga kahayag, ila nang nakita. Gikuha sa mong tao ang usa ka palito nga puspuro. Gibali ang iyang Tigikan man siya ni kaon. O gihingi ki. Niingon intaw ng mga palito ay buangon tawhana ni. Nakakita tuda sa kahayag nga dugay na nato gidamgo. Nga dugay na nato nga gitinguha. Apan gihimo ratang hingi ki. I-close ang puspuro. Ug naan na pud sila sa grabe nga kangiog. Grabe nga kangit-ngit. Tit na po'y naligo. Nikuha na pud sa puspuro. Pag-abli sa puspuro, ang mga palito nagsadya na pud. Nalipay na pod, nagmaya sa hilabian. Salamat, Lord. Ang among gidamgo nga kahayag, amo nang nakita. Among taon ni kuha og usa ka palito sa puspuro, ni kuha og gapas. O giatuli. Sa paita ni oy no. Nakakita tuod ta sa to gidamgo. Pero gikuha ra matag atuli. O gi-close na pod ang puspuro. Umingon na pod ang mga palito, hahay. Wa na nato makita ang kahayag. Ang atong gipangandoy, ang atong gipangita nga kahayag, nibalik na pod ta sa kangit-ngit. How I wish nga atong makita kanunay ang kahayag. Yan na po'y gigutom. Nakakita sila nga nisiga ang ilang kauban. Ha! Ang atong gipangita nga kahayag. Karon pa ta nakadiskubre nga kita man di ay ang kahayag. Amen. You are the light of the world. Ayaw na mo pangita sa laing kahayag. Kita na ang kahayag sa kalibutan. Amen? Ug mo na istorya sa palito sa puspuro. No? Inig kakita ninyo sa palito. I hope mahinumdum ka mo sa anindot na mensahe ni Kristo. You are the light of the world. Ready na mo? Yung mahimong asin. Uy. Kung sa tuwing asin, mo protekta sa usag-usag. Dili andam kita mo daot sa uban. Andam kita mo preserve sa iyang ngalan. Andam kita mo preserve sa iyang reputation. Mao nay meaning sa asin. Ug andam kita mo palami. Ug muhatag og lasa sa tagsa-tagsa nato ka pamilya. Andam na mo? Amen? Unya, ato mang i-highlight ang catechism, pero ang ato sentro mauman si Kristo, unang naay lamisa diri.
The center of our worship is the table of the Lord. Not the pulpit, but the table of the Lord. Ang true church day, ang timaan sa true church, gathered before the table of the Lord. Ang wali din may center, the Holy Eucharist. Munang I hope ka ito makaluhod pa, mangluhod ta. It is the table of the Lord. Amen? Yung katupong di kaluhod, ayaw na magluhod. Inigluhod ninyo, di na pod mo katindog. So mga kaigsunan, pamati mo karon, human sa atong misa, magsugod ta dayon sa atong katikisem. Ready na mo? Huwag mo na ang atong buhaton after sa misa. Amen?